Pagpasigarbo sa kalambuan sa meat industry sa Sugbo ang usa sa sentro sa pagsugod sa mga kalihukan alang sa ika-88 nga Charter Day celebration sa syudad sa Sugbo. Gipahigayon karong adlaw ang labing una nga Chorizo de Cebu Festival nga nagpakita sa pagkaprogresibo sa local chorizo business sa dakbayan. You know, we are known for our puso, we are known for our lechon, and one of the things that we should also be known for is our Chorizo de Cebu, which is very much liked by other places in the Philippines. That's also one way of promoting chorizo, and that's also one way of promoting chorizo so that ang atong mga chorizo makers makakuha og livelihood once we promote them. Samtang laing kalihukan mao ang Cebu City Wellness Program sa Plaza Sugbo Grounds kung asa makapahimulos sa mga libreng medical services sama sa physical assessment, HIV testing, CBC, nutrition assessment, dental health program, vaccination ug uban pa. Bukas kini hangtod Pebrero 21. Sa sulod sa City Hall, gibuksan sab ang Kita ang Katawhan exhibition nga mibida sa laing-laing mga artworks ug mga hulagway sa mga local visionaries dinhi sa Sugbo. Samtang human gipasak-an ang Charter Day bonus alang sa kapin 4,000 ka regular ug casual employee sa City Hall. Gikan sa 25,000 pesos, makadawat na og 35,000 pesos ang maong mga empleyado. Samtang ang mga job order personnel makadawat og 5,000 pesos gratuity pay. Nagkanayon ang mayor nga posibleng mapagawas ang bonus sunod buwan sa Marso. Kini si Elaiza Penaranda, alang sa My TV, Cebu.